Kalinghugi kami Ginoong Santos ug makagagahom nga amahan ug walay kinatubang Dios, gipadala ang imong balaang mga anghel gikan sa langit aron sa pagbantay, sa paghigugma, pag-uban ug sa pagpanalipod sa tanan nga nagpuyo nining balaya. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo, aron Ginoo. Amen. Pagbindita sa pultahan Pulta Mayor. Thank you.